My YouTube channel is not a doormat. It is a door where the blessings of God can come in. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Nini nga higayon na tuguti ako nga, ako kamong hisgut-hisgutan kung unsa gayud ang binisaya ni anang hyperacidity, acid reflux o kanang heartburn, no? So mao manggid kana siya ang mga lifestyle disease karong panahon na daghan jud kaayo ang mibati ni ini, no? So ang ato manggod nga kalagmitan mingon kita nga dado na kay heartburn or do na koy heartburn, do na koy hyperacidity or do na koy acid indigestion, muna nga acid reflux, muna di ko makakaon muna, no? So unsa man gayud ang binisaya ni ana? Una, ari kita sa acid reflux. Ang binisaya niya ng acid reflux mo kanang gitawag na tog kabuhi, no? Kabuhi kanang mag-aslom kanang atong tiyan dayon mo reflux ang atong gikaon mo balik ba, backfire ba na ang tingan ana, basta kay mo balik siya imbis to ana siya dito mo balik unya ang pagbalik ana gadalag acid pirtig yung asluma, no? Pirtig yun na siya ka aslom. So mao kana diha nga magsugod na pud dayon nga mingon kita nga gikabuhi ko, pero actually acid reflux kanang naa siya, musaka na usab kana siya diri makakos kana og heartburn. So mingon na pud kita unsa ko nang heartburn, kanang heartburn mo gyapon na kanang makbati nato ang kaaslom, paingon diri sa to esophagus, paingon diri sa to ang tutunlan, mag-igham-igham din ta, dayon mag-burp dayon ta, din aslom makulbaan din ta tungod kay magpalpitate na usab nga tong dughan unya maglisod kita ginhawa. I mean kanang lalom iginawa nga lami kay ginhawag lalom tungod kana kay ang acid misaka na dire, no? Nya gitawag ka nag heartburn tungod kay mura man na siya mo imitate ba og ganibang mga heart bati-bation na to, no? Diri ari man gud na siya kapunta nya murag lami kayo na nato anaon ang atong dugan. So mao kanay heartburn. So ang heartburn ang binisaya niya na bidli, no? Bidli mao kana ang binisaya niya na ang acid reflux mo nay kabuhi, ang heartburn bidli. So mahinumdum ko sa akong mama ug papa kaniadto nga moingon deg moinom kog tubig kay gibidli ko, no? So inko unsa man ang bidli check aka na kog mag-aslom ng atong ginhawaan, din pag-aslom ni ana murag musaka dapit dire sa atong tutunlan, sa ato ang maabot dire sa atong kasing-kasing, sa ato ang baba, din mag-aslom dayon kana dayon mubalik ang atong gikaon, no? So mao kanang naa ngano man nga mubalik tungod kana kay nasubraan sa kabusog, nasubraan sa kabusog unya ang nakakabusog ang mga oily, mga fatty, ang mga creamy, ang mga halang, mga aslom, kanang mga kinilaw, mga lechon, mga unsa pa na diha, no? Or gikan baka kita ni anang mga food chain, kana bang atong mga mo adto dayon kita kay mo order ditong mga spaghetti, mga pansit canton, kanang mo order dayon kita og french fries, mo order dayon og mga lasagna o mo na ila ano. So ang resulta ni anak kun mabusog na kita og maayo mo di na mo sira ang sphincter diri nato, no? Di na mo sira sphincter ba ngalan anak na kadang less ba kana ilang gitawag diyan less, no? Na ay mo sira mo gud anak nga tube. So kun masubraan ka na dili na kana mo sira labi nag gulang-gulang na punta nya nangagabok na diha mga ilalom, no? Musaka ang acid mao na dayon ay resulta bidlion na dayon kita, no? So dayon paghuman sa bidli ni ana mo ingon na dayon ta gikabuhi ko acid reflux, no? So mao na dayon kana atong hinumduman nga kanang acid reflux, kanang hyperacidity, heartburn, munay gitawag og mga sakit nga lifestyle disease, no? Nya under one umbrella, gastroesophageal reflux disease, no? So correct me if I'm wrong, pero mo na siya murag ilang mama ang anak-ana mauna ka ng bidli, mauna ka ng kabuhi, mao ka ng wala kahilisi, o mauna dayon ka ng mga impatsyo, muna iyang mga byproduct anak niya, no? So mao kana ang ato ang tuki, ang atong gituki karon. Ang heartburn is bidli in Bisaya, ang hyperacidity is
Mo gihapon na siya no, wala kahilisi or pero ari na ko na i-charge sa acid indigestion. Pero murag ka ng hyperacidity, acid indigestion man tingali gyapon na. Anyway, ang hyperacidity is hyper. Taas ang atong acid, daghan kay kitang acid, no? Muna nga uban diha dali magkakabuhi, dali mag-heartburn tungod kay hyperacidity. Taas ang ato ang acid. Di man pud maayo nga ang atong lawas walay acid. Di pud maayo nga masubraan ang acid. So kanang hyperacidity murag nagdaghan ra gyud. Kalagmitan gani niya na bakterya na dayon no munang kanang uban diha ila dayong paimnon og pag endoscopy ana mingon dayon og do na kay H. pylori, no? H. pylori. Nga akong sister-in-law ni ana na-diagnose niya ng H. pylori, gipainom dayeg antibiotic ug kanang PPI. So balik mo lang gihapon. Wala gyapon mo uli tungod kay lifestyle disease magud kana nya labi na kay when I see food I eat di gyud na maulian gihapon kay mukaon man gyud kay ngano po ng mga sakita nga ang lami gyud pud ang lami sa atong dila mo gyud ko yang paborito pero dili ganahan ang atong tiyan ang mga pagkaon nga dili ganahan ang atong baba mo po'y ganahan sa atong tiyan no so mao nga kanang naang mga bidli mga wala kahilisi kanang impatsyo naara gyud na siya magbalik-balik ra gyud na siya tungod kay dili kita kapugong ba no so self-discipline kana gihapon og determination ang kaayuhan ni ana above all prayer no prayer and then lain pa kanang wala kahilisi nganong yung man kahilisi mingon og moadto dayon sa toilet kay wala kahilisi nag excuse me ani nga kuan nag loose bowel movement gayon dayon nag LBM mingon din ang mga bugoy wala kahilisi unya so manang kuan mo lagi kaayo pino man lagi kaayo wala kuno kahilisi sa dapat unta dagko na siya no dagko na siya no nagani uban magbinuang diha nga uy kuan maning ako ang gihugaw kaning kuan man anak no mingon ay ibulad ibulad aron mamala no so kana mga binuang na nga mga istorya nila mga joke ba no so mao kana napoy gitawag og impatsyo acid indigestion wala kahilisi tungod kana ka dunay mga certain foods nga makaimpatsyo gayon ang una ana kanang nangka marang saging kadisnon kun muka mo inom dayon og tubig ni ana sigurado gyud na nga maimpatsyo ta maimpatsyo gyud ta ana tungod kay dili na siya maayo parisan dayon og tubig after eating so kun nangka mga marang mga durian mga unsa ko na diha kinahanglan muhulat kita 30 minutes to 1 hour ay kita mo inom og tubig tungod kay kanang mga makauna I do not know sa uban pero nako dili na siya safe nako kinahanglan 1 hour or 30 minutes ay ko mo inom og tubig aron dili ko maimpatsyo no aron di ko maimpatsyo kanang marang is my favorite fruit kanang nangka dili ra pud kay nako favorite pero mukaon ko pero mao lagi na after eating dili gyud ko mo inom og tubig aron di ko maimpatsyo acid indigestion no kaubanan ra man gud na kanang kabuhi wala kahilisi kanang impatsyo kanang bidli kaubanan ra gyud na siyang mga sakita unya ang ilang mother ana kana si GERD kanang gitawag og gastroesophageal reflux disease so mo na siya mga paryente ra na silang mga sakita the same ang medication the same ang dose and don'ts, the same ang dosage sa tambal, the same ang bation, pare-pareho ang bation. Mumaoro din na siya, no? So, mao kana ang atong dugang i-share kaninyo kahibalong ang binisaya sa heartburn mao kanang gitawag og bidli. Bidli kana acid reflux mo kanay kabuhi, no? Dayon kanang acid indigestion mao kanay impatsyo kana siya hyperacidity mo na dagway na siya kanang wala kahilisi or kauban pa diha nga mga balatian no so I hope do na mo na learn sa ato ang pagkulo-kabildo ni ini nga mga panahona no mura kadto ang akong usbon ang binisaya sa heartburn bidli ang binisaya sa acid indigestion murag impatsyo kanang hyperacidity murag excessive kayo nga
acid production sa ato ang gastric whatever, basta may na mga gastric, no? So mo kana sobra kaayo og acid, no? So mo-avoid kita sa mga acidic drinks, acidic food, aslum, halang, mantikaon, kanang mga fatty, tanan mga lechon, no? Inana ato sa gid ng minus-minusan, minor sa gid ni ana. Mintras naapatay gibati nga mga bidli, kabuhi, wala ka hilisi, impatso, mga inana. Atong amiguhon ang atong tiyan, no? Eat sparingly. Dayon 30 minutes ay ta mo inom og tubig after eating. Dili dayon mo inom og tubig kay aron dili ta maimpatso. So, mao kana karon, I hope do na tayo na learn. Have a good and godly day everyone, og bye for now. Don't forget ang Dios na higugma kanato. Have a good and godly day everyone.